Hi, Wegson. Maayong hapon sa iyong tanan. Pasensya sa baka. So, kuan day nakoy halad nga awit nga to sa atong buhi nga Dios og sa pagpadasig natong tanan isip usa kita ka magtotoo diha sa Ginoo. Nagataytol siya og manlalaban bisan pa man nga sa panahon karon nga pandemic or daghang mga kamatay, pero ang Ginoo mga igsoon iya jud tang panalipdan. So palihog kog pamalandong nining kantaha mga igsoon. Ang mudangop sa labing halangdon, ang nagpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Ang Diyos maoy iyang manlalaban, gikan sa waysay ring katalagman, o sa makamatay nga balatian. Ilikay gayo tika niini, si bisan kinsa nga nagsalikod, kay tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili kagayon maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod og magbantay kanimo. Dili unya ikaw mahalon sa katalagman sa kagabion, o sa mga hudyong panahon sa alam, o sa mga sakit nga muhangpan. Mahimong mga bukan ng usa ka libo, diha man sa giliran mo, napulo kalibo-libot kanimo. Apan dili kagayod maunsa, kay tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili kagayod maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod og magbantay kanimo, kay tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili kagayon maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon, manalipod og magbantay kanimo. Bisan sa kadaghang mga pagsulay, mga kasakit nga igsoon, adunay Dios nga manalipod ka nato. So dili ta angay mabalaka maigsoon, kay daghang mga nilibok mga anghel nga naglirong ka nato. Praise God, hallelujah. Kay tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili kagayon maunsa. Ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagka
sa iyang mga pangko o dili ka gayon maunsa ubos sa